sang nabada, nakatang bakterya. Pride Anti-Bac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Ani nausab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon ang magkauban nato sa technical side ang atong mga kasamang radyoman Danny Luod, kasamang radyoman Tax Ilumba, ug mupasiuna sa gihapon ta og pagtimbaya pagatahuran sa atong amahan dinhi sa estasyon ang atong station manager si kasamang radyoman Edgar Dagumo, uban na gyud sa tibuok yun niyang staff dinhi sa maong sibiyahanan ang RMN Dipolog, no? Sa duha gyud ka band AM FM 981 AM og 94.1 FM. Akong pagyukbo, no, sa tibuok yun staff, no, sa RMN Dipolog. Ug sa tanang mga avid listeners, no, sa maong sibiyahanan. Mayong adlaw sa Ginoo, akong pagyukbo kininyo, mga Katoliko man dili Katoliko, o natural, dili nato kalimtan ang atong pagtahod, pagyukbong pagtahod sa atong obispo, ang atong amahan sa Diocese of Dipolog, uban na sa mga kaparian ng may alayon kaniya, no? Ang atong obispo, Most Reverend Severo Kairmari, sa mga kaparian, sa mapananglit sa ato giyong Bible Director, Spiritual Director sa Diocesan, Reverend Father Ramil Kurong, pag-usab ang Vicar nato, no, sa parokya, Reverend Father Ruin Ruiz Salvo, o usab sa atong YouTuber nga pari, nga daghan kay tag mapupo nga mga reflections about pagtuo, no, sa iyang YouTube, Reverend Father Leonilo Dagpin Jr. o sa tanan, no, nga mga kaparian nga dili na lang nako hinganlan, no, agi sa kadaghan og di puta ka memorize. Okay. Masakop man sa maong diocese, no, sa Diocese of Dipolog ug bisan ang gawas na, no. Kaya akong pagyukbo pagtahod sa tanang mga Katoliko, dili Katoliko. Kaya ako yun ang i-emphasize, no, para mag-yunis tanan, no. Nga naminaw karon og nag-view sa live stream sa RMN Dipolog, no. Again, akong usbon, mayong adlaw sa Ginoo og akong pagyukbo kaninyo nga tanan, no.
Okay. Atong hisgutan karon ang kining mahitungod sa pangutana nga ato ra puning i-connect sa atong nabiyaan nga tema. Okay. Wa nato gihuman. Okay, ato na i-connect. Ang pangutana nga nagkanayon, kung tinuod pa nga kining Roman Catholic Church, mao gyud ang tinuod nga kitukod ni Kristo. Ngano man nga daghang mang makalibog aning simbahana. Daghang mga question mark ba, di ba? Matag pundo krus tinhuan mo question gyud sa Romano Katoliko. Natural kung mag-justify ta og atong kaugalingong pundok, na gyud tay kanabang rason na tay hinungdan, no? Pananglitan nganong nibiya tas Katoliko, na gyud tay hinungdan. Di ba? Probably nasuko tagpari or kung dili man gani nasuko tagpari kanang sa atong pagsabot pod nga nasayop ang simbahang Katoliko. O nasimang. Di ba? O dagam kay mga hinungdan. O ang uban pod kini mo'y lisod kaayo, no? Ambot o madawat ba ni mapasaylo ba ni Ginoo, no? Nga ang uban ang himuon nilang hinungdan tungod kay maupoy usa sa nakita magod nga kana bang means o kahimanan sa pagpangwarta. Di ba? Kanang makakwarta ta out of it, no? Kay kung magtukod gud ta og simbahan, magtukod ta og grupo niya gamito na to ang Biblia, na may mga offering. Ang uban, i-impusar pa yun ng istrikto kaayong 10%, no, tithes. Oh. So, magkakwarta yun da. Di ba? So, dagang hinungdan nga nganong maghimo taog kaugalingong pundok. O gunya, siyempre, aron daghantang madala, paninguhaon yun nato nga maayog yun itanahon. Di ba? So, unsa may maayo nga ang pastor buutan, di ba? Di maayo mo tudlo. Tanan gyud ipakita nga haron ang tao gyud maakit madala. Sama sa usa ka babae nga unsaon niya nga daghang ma-attract nga lalaki niya, di maningkamot gyud siya tamas mahimo nga guwapa gyud siya kaayo tanahon. So maglamog na lang pamaliton lipstick o sariya nga pahami sa panit. Iuna na pod. Yeah, unsao man nato pagdala og kanang grupo nga daghang yung ma-attract nga moapil. So mga Bible exposition, mga fellowship. Dayon na ay mga testimonyo nga ipadayag, no, nga maingon nga kuan ni adto kuan kay ko sa Katoliko pa ko salbahis kay ko palahubog ko palainom ko pero karon nga na born again ako okay ang Ginoo na Hesukristo akong gidawat nga personal nga savior mangluluwas kuan na ko ron natarong nako na born again na ko yan apos Biblia nga ingon dia sa John 3:3-5 nga kawas ang tao ma-born again dili siya makasulod sa gingharian sa langit. So mao na nga nakaron ngano ba nga magbantay ta? No? Kay nganong magbantay ta kay atong hinumduman kanunay nga ako na ning gibalik-balik ron. Mao ni top nako nga kana bang issue sa social media. Niya, mao po niya akong hisgutan sa tulumanon kagahapon sa grupo gyud sa Catholic Faith Defenders diin kita maoy mo mi represent tungod kay si Attorney Abbas nag-text nako sa miaging gabi nga tuwa pa siya sa Sugbo nga mihangyo nga kita say mo dumala sa mong programa.
uban po ni Brad Nicolay Lucenios, pero si Brad Nicolay po medyo naagyo'y kabilingan siguro nga wa nato makauban kagahapon, mao nang nagbinugtong gyud ko sa radyo kagahapon sa Pikas Istasyon. Di ba? Niya ako yung gihingusgan gyud pag-discuss ning mahitungod gyud sa unsa man gyud tinuod, no? Kay daghan mang magpanggap, daghan man gyud magpamukhang tinuod. Muna nga ang kanunay gyud akong gamit nga example kanang ginto o bulawan, no? Unsa man ang bulawan o nganong ang tao ganahan magbulawan? Siyempre makakwarta po ka ng bulawan. Dayon ako nang gidiscuss tungod kay kung maghisgot gud ta og kamatuoran mahitungod sa simbahan nga gitukod ni Kristo, mapanag-ing gyud nato ni sa usa gyud ka bulawan. Nga ang bulawan dili po ka makaingon nga tanang bulawan nga mo ingon bulawan ni pananglit og unsa imong negosyo, no, kanang mamalitay bag bulawan or unsa basta kay mag-involve anang bulawan. Yeah, butang lang mamalitay kag bulawan o unsa imong gamit ana. Dayon na ay mamaligya, so daghang kag kwarta. Di mo anha gyud na nimo daghang kag kwarta, inailhan kang mamalitay kag bulawan, di mo anha nimo ng mga mamaligya kag bulawan. Pero inigbaligya nimo ana, tanawon gyud na ugayo kilatison gyud nag genuine ba gyud na. Di ba? Genuine ba gyud na siya nga bulawan. Kay kung di na genuine, di gyud na paliton. Di ba? So, unsaon man pag ila sa matuod nga bulawan, kanang mamalitay bulawan, so ito sila ana. Muna sila mga timailhan. So, importante ning timailhan. Dili lang kay sa dagway si itsura. Kay mahimo mang ma-deceive, malimbungan ka si itsura. Di ba? Naagani uban bisan dia diri sa social media, Facebook. Niya ang tinuod jud nga tag-iyas account, dili gyud ingnon dalang maayo itsura. Pero ang iyang gipakita diya sa iyang profile picture, matahom kay siya. Di ba? Niya mutuoden ka kay moto-ituwa dito sa iyang profile nga matahom kayo, gwapa kayo, pero sa original diay dili diay. Di ba? So ma-deceive ta. So mao man gud ni ang nahitabo ron sa atong kanabang kinabuhing espirituhanon pang relihiyon. Daghan man yung nagpaila nga maayo gyud sa tupa atong igamito ng terminologing bulawan. Nagpaila nga bulawan gyud ang ilang pundok, ang ilang relihiyon, ang ilang fellowship. Ang uban po dili gustong tawag kong relihiyon, kuan lang non-denominational or any, basta on sa ila pong rason nganong lahi-lahi po ang ilang description. Di ba? Mao na magpamukhang tinuod yun sama anang kanang fake. Di ba? Kanang fake dili tinuod nga bulawan, tanaw ni mo na kuan yun na murag yun na siya tinuod. Kung ato lang ibasis mata ba, labi na kung ang imong pananaw po wala po kaayo gid siya masweet to gyud sa unsa gyud exact gyud kaayong pananaw sa tinuod nga bulawan. Nya ang imong pananaw pananglit kana ang kulor maura din ang kasinaw inana So mao na nga kung dili ka suhito sa tinuod gyud nga bulawan, posibleng mapiki ka. Diba? Mapiki gyud ka. Pero kahibalo ka sa mga tanan yun, tanang timailhan sa tinuod nga bulawan, di gyud ka mapiki. So karon, kini karon, morning nahitabo. Daghang mga pundok, unsa may ilang pamaagi nga aron ma-attract gyud ang mga tao sa ilang grupo nga daghang mga Katoliko ang maakit nila og mamiya. Gani ako samput ako sa una. Okay? Kay na-attract ko anang Church of God, pero sa dili pa Church of God, na-attract ko anang pasilo ako Okay, kung dunay masuko o masakitan.
Okay, naatrak ko anang INC o Iglesia ni Cristo. Kay mabasa man yung Biblia na ngalan, o Iglesia ni Cristo, Church of Christ, na kontra sa akong namatang relihiyon, Roman Catholic Church, di man tang kabasaan na. Mabasa lang na kung naay mga translation nga, labi na sa mga dynamic or paraphrasing, mabasa lang na sa ubang mga translation. No? Pero kung moadto ka sa original yung Biblia, di yung kabasaan ng Roman Catholic Church kay awahin naman guna gud gi-symbol nga description. No? Kanang Roman Catholic Church, one Holy Catholic Apostolic Church, one Holy Catholic Apostolic Roman Church. Ako aminado man ko nga gi-symbol na, no? Giusa na kana nga mga description ni adtong Council of Trent 1546 o 1545 sa malimot ko na basta na dia mga ika-16 nga siglo. Gi-symbol na. Pero gi-symbol na nga description sa pagtawag sa iglesia ra pod nga gitukod ni Kristo. Gibutangan mag-description o siguro kung makahibalo ato nang ma-discuss ron kung napatay time. Nganong gibutangag description o mga timailhan o mga marka nga one Holy Catholic Apostolic Roman Church ang iglesia nga gitukod jud nga tinuod nga gitukod ni Kristo o iglesia ni Kristong genuine. O pwede po nato tawag iglesia sa Dios kay Dios man po si Kristo niya. Iya man po sa Dios ang gitukod ni Kristo nga iglesia. Mao na nga iglesia ni Kristo or iglesia sa Dios. So mao na ang name tag yun nga kana bang tinuod wa man gyud tay supak anang iglesia ni Kristo sa Biblia, iglesia sa Dios sa Biblia, maura man na usara man na bisag lain-lain ang description. Ako bitaw usara man ko pero di man usara akong description. Na ako'y real name, Silbert, na apog ko'y nickname, Bobby, na apog ko'y radio call, Veritas, lain-lain na nga description, pero dili na tulo ka tao, usara na ka tao. Di ba? Ang uban, lain naman nilang sabot. Ang iglesia gani kuno nga gitukod ni Kristo, hinganlan kuno og Catholic, giilisan na kuno ang ngalan ni Kristo, dili mo na mao. No? Kay kanang Catholic, adjective man na. Samtang kanang muingong kag Hesus Kristo, maunay kanang personal name. Pero kung muingong gali kag kanang Catholic, kuha na siya, paglarawan na sa iglesyang gitukod ni Kristo. Prostra na nako pananglit ang mo. Gini, ako ngalan, Silbert. Dayon, pananglit, guwapo ko. Tawagon po ko guwapo. Si Silbert, o kanang gitawag o guwapo, ako rana. Di ba? So, ingin anak rabod, ka na akong tinuod. Di ba? Pahinta, no? Okay. Now, ang iglesia po nga gitukod ni Kristo, gitawag man siya Katoliko. May glaeng grupo, ang grupo nga gi-organize sa yawa mo gitawag og Katoliko kay makaingon jud kag adili gyud na kang Kristo. Pero ang gitawag og Katoliko, ang iglesia ra man pod nga gitukod ni Kristo, di usara na. Di ba? So kanang ilang pag-ingon nga dili na tinuod ng Katoliko kay ang ngalan ni Kristo gilisdan, unang-una di lagi nagiilisdan tungod kay kanang ngalan nga Katolik dili man na siya personal name. That is a mere descriptive name. Parehas na sa kanang pag-ingon po ni San Pablo nga ang iglesyang gitukod ni Kristo, iglesia sa mga santos o Church of the Saints, iglesia sa mga balaan. Tungod ba kay gitawag ni Apostol Pablo og iglesia sa mga balaan ang tinuod yun nga iglesyang gitukod ni Kristo, no? Iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios. Tungod ba kay gitawag niya iglesia sa mga balaan, nawala na ng ngalan niya sa Ginoo, nawala na ng iglesia sa Dios, iglesia ni Kristo, kay iya ra man gitawag og iglesia sa mga balaan. Makaingon na ka nga, oy nasayop si Pablo kay iyang giilisdan og iglesia sa mga balaan. Ang pagtawag sa iglesia, giilisdan na ang ngalan sa Dios, giilisdan na ang ngalan ni Kristo. No way! Kay kanang pag-ingon ni Apostol Pablo nga iglesia sa mga balaan, ang iyang but pasabot ana, dili na pag-ili sa ngalan ni Kristo, kay nagpermanente, nananatili nga ang personal name yun ni Jesus Christ. Jesus Christ.
Pero sa dihang iyang gitawag og iglesia sa mga balaan, kana nagpasabot lang nga ang iglesia ni Kristo, iglesia sa mga balaan pod. Kaya alang-alang dili iglesia sa mga balaan ang iglesia ni Kristo. Nganong sakto si Apostol Pablo sa iyang pag-ingon, iglesia sa mga balaan ang iglesia ni Kristo. Tungod kay gitawag sa pagkabalaan ang tanang magpasakop ni ining simbahana o iglesia. Ang founder ni ini nga si Jesucristo balaan. Mao na nga bisan pagtawgon og iglesia sa mga balaan, ang iglesia gyud nga tinuod ni Kristo dili na moingon kang giilisdan na, di na mao. Mao lagi ako karon na gyud akong gibalik-balik na akong kaugalingon. Silbert gyud ang unang description ako, real name nga na sa NSO. O Silbert, nasa iyo pa bang spelling ambot saon to. Ginanglan na po tag bugado ani. Kay di po ta kuano, puna gituyo daw westong ginikanan, wala masubay. Akong spelling sa akong ngalan, ambot kasi makatabang na ko ani og kinawa po na ko ni gi-fix kay wa pa po ko nagamit good. Ug mo gamit na ko ana na mo gasto pag yun ko sa na pagpausob tong tuwa sa NSO. Nanglar po tag bugado ana. Kaya ang spelling dito sa NSO, kung ngalan, di naman maong spelling. Bisaya man kayo. Ya wala po na ako gipausob dito, kaya wala po ito kinanglanaw, di po ko mo abroad, wala pa ko mo abroad. So, maon lang yun na nga, bikil tong spelling dito sa NSO, spelling rapod, pero maura akong basahon. Di ba? So, maon na, ang iglesia ang tinuod nga gitukod ni Kristo, tawgon og Katolik, kanya, giilisdan na day ngalan ni Kristo. Giilisdan na din ni Pablo ang ngalan ni Kristo sa dihang iyang gitawag og iglesia sa mga balaan. Si Pedro pod, iyang gitawag ang grupo ni Kristo og piniling nasod o piniling katawhan. Mugali na yung grupo ron nga bisag awahira na tukod, dili si Kristo mo igatukod, nga lang yung piniling nasod. Kay ilang gamiton mo ng bersikulo diha, nga kanang piniling nasod diya sa Biblia, si Kristo may founder ana. Dili man tao nga peras nako o peras nimo diha, no? Tao man nga Diyos gyud nga nagpakatao, ang tinuod gyud nga piniling nasod. Yan, naraba po yung giimbento nilang pagtulunan ron nga Diyos po kuno na siya, no? Ambot lang ganong daghang mutuupod. Ang Diyos di ay dili lang kay kuan Trinity. Usa ka Diyos sa tulo ka persona kay napamanilain, no? Nga tao pag yun. So, mao na nga, ngano ba nga ang tinuod nga iglesia sa Dios, iglesia ni Kristo, ngano ba nga karon na ilan namang gyud ni siya nga Roman Catholic Church? Simple ra kayo ang reason nganong dili niya nato nga himong basihan. Tungod kay nakita sa history nga nailagid siya ana nga mga description. Ug tungod pud kay gitagna na ni Jeremias nga magbutang yung mga description o mga ilhanan o mga marka para dili ta mapiki. Sama sa Central Bank. Giunsa man sa Central Bank unsa may ilang gibuhat nga aron dili ta mapiki og kwarta. Yeah. Ang Central Bank igo ra ba gabutang og name tag sa atong kwarta? Nga kini 100 peso bill ang color unsa na mao ni ang color. Ang 500 peso bill mao po ni ang color. Dayon name tag 1,000. Then ang 500 pod ang name tag. Kana ra bay gibutang sa Central Bank? Dili uy, kay kahibalo ang Central Bank nga kung name tag ra daghang mauwat kay daghang mang muawat ana. Sumao na nga ang Central Bank magbutang og mga timaan, mga ilhanan, magbutag mga marka nga medyo lisod-lisod po nimo tanahon, no? Imo pa pong ayuhon, imong kilatison bag-ayo, tanaw gaayo naa ba na? Di ba? Butangag description, butangag ilhanan sa Central Bank para nga kung makahibalo kag unsa na inigtan-aw nimo sa imong kwarta, oy ayaw digtuo nga oy 1,000 man ni, oy 500 man ni. Ayaw digtuo, hil nga sa nang mga marka kung naa ba diha. Mga marka nga gibutang sa Central Bank. Kay kung wala gani bisag usa ra gyud ka marka na
siguradong piki yun na. No, di ba? So, mao na. Ang iglesia pud nga tinuod nga gitukod ni Kristo, pastilan ang unang pinakadakong marka. Wala man noon gibutang niya gyud sa katong Council of Trent, katong Roman Holy Catholic Roman katong kuan One Holy Catholic Apostolic Roman Church, no? Na ay wala gibutang diha nga timailhan gihapon. Di ba? Kani bisag di sa ko mo discuss anang Roman Catholic Church, nganong nahimong Roman Catholic Church ang tinuod nga Church of God sa history, no? Naman na historical evidence ana. Mo manggali sa Compton's Encyclopedia, International Encyclopedia, Book of Knowledge, pagkadaghan nga giyam-iran ra ba nila kay wala kuno sa Biblia. Wala lagi sa Biblia, pero tinuod. Pagkadaghang tinuod nga wala sa Biblia. Di ba? Di ba? Kana lang kinsa nakapuli ni Felix Manalo si Iranyo iyang anak. Pagkamatay ni Iranyo, 15 nakapuli, iyang anak Eduardo. Tinuod man na, wala man na sa Biblia. 15 nakapuli nga presidente ron ni Presidente Duterte, ni Digong, 15 nakapuli, si BBM. Oh, tinuod na, pero wala na sa Biblia. Di ba? Sila, adi mi mutuan ng history books kay wala na sa Biblia. Wala lagi sa Biblia, pero tinuod na o dili? Dili unta na ibutang diag di na tinuod kay maulaw po ng mga writer anang Book of Knowledge, International Encyclopedia, Book of Pax, Encyclopedia Britannica, butang-butang sila issue diha aw kanang accounts niya di tinuod. Maulaw po sila madaot na ilang libro. Di ba? Oh. Tuod lang kay di mabasa sa Biblia, moingon na kag di na tinuod. Nganong moingon tag tinuod ng gipanulat des New Book of Knowledge, Grolier, International Encyclopedia, the Book of Pax, nganong tinuod na kay naa na historical evidence. Nga gibutangan yung description nga One Holy Catholic Apostolic Roman Church ang tinuod nga iglesia sa Dios. Kay tagda man pud sa Biblia nga butangag description o timailhan parang di ta mapiki sa mas gibuhat sa Central Bank. Asa mabasa sa Biblia nga gitagna gyud nga butangag description o mga timailhan parang di ta mauwat, di ta mapiki. Jeremias 31:21. Jeremias 31:21. Kay ang tinuod nga iglesia bisan paghinganlan nimo nagngalan, siya gyud na. Siglaing ngalan. Ako maning gi-example gahapon. Ang akong ginimtag, kay naingon man ang teacher sa eskwelahan, pag nimtag mo parang mailhan dayon mo. Ang akong gibutang Bobby, ang ako rang nickname. Oh, wala po mingon ang teacher nga, ayaw ng nickname ha, katog yung real name. Ang akong gibutang Bobby lang. Nakaroon katong nakailan ako nga Silbert lang ko din, Bobby akong gibutang, muingon ba ka nako nga, di kasi Silbert kay Bobby ra imong gibutang nga nickname? Aw, kanang nimtag? No, bisan pag akong gibutang nga name tag Bobby, pero kay si Silbert mangyud ko, si Silbert gyud ko bisan pag Bobby ra akong gibutang nga nickname. Mao po na ang tinuod nga iglesia ni Kristo. Bisag Roman Catholic Church lang ang giname tag, pero kay mao man gyud na ang gitukod ni Kristo, mao gyud na ang tinuod nga iglesia ni Kristo. Wa naman ko igong panahon kay ang sunod Domingo pohon. Okay, kini inyong alagad Silbert Donduyano Sr. alias Veritas, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. RMN. Doble sa sulit, doble sa saya ang hatid ng Satellite TV. Dunay germ knockout action, kills 99. Load ka. Bili na ng Satellite Kit for only 1,190 pesos. Mula July 1 to August 31, mag-load ng as low as 99 pesos sa first month and get your next load for free. Itodo na ang sulit at saya with Satellite. Promo runs from July 1 to August 31, 2022 per DTI Fairtrade Permit Number FTEB 145291 Series of 2022. Todo sulit ba?
Punta na sa nearest satellite dealer! Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique! Max Alaga, Max Protectado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Kahit na stress buwan usawa, all night lang. Kahit na abot langit ang labada, all night lang. Gaan lang may kasama. Tanduay Light. Drink responsibly.